As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mahanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Karon Mayo 1, pista ni San Jose, patron sa mga mamumuo. Labor Day sa dron sa atong nasod. Walay trabaho niya atong iampo ang atong tanang mga mamumuo, mga nag-alaga dinhi sa nasod o ngadto sa gawas sa nasod. Apil na sad ang atong mga mamumuo sa gobyerno, ang atong mga gikas presidente hangtod sa BHW. Pulos ni sila mga mamumuo sa gobyerno nga unta mahigugma kita sa usag-usa sa pag-alagad sama sa gibuhat ni San Jose. Ato sang gisaulog karon ang kawalo nga adlaw sa atong nobinaryo sa atong kapistahan dinhi sa atong patron San Vicente Ferrer. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato hatagan unta sa Ginoo sa tanan nga mga grasya labi na gyud sa ilang panginabuhi. Karon sang adlaw, karong buntaga ni nanimba nga atong mga youth kay ato silang gihangyo nga mohimo sa ilasan nga contribution para sa atong kasaulugan sa pista na Jubilee for the Youth. Mag-clean up drive o mag-decorate ni sila sa atong kuan dinhi lugar sa atong prosesyonan, palibot sa atong prosesyonan. Ato sang yampo nga magmalampuso ng ila karong activity. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Atong i-recite ang Gloria. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo,
diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayud ang tao, itugot nga maluluyon nga mahingpit unta namo pinaagi sa panag-ingnan o paglaban ni San Jose ang mga buhat nga imong gisugo ug madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labang hukmanan o gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kini inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem ug buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Jesus, human ninyo siya patya pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Ug gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labang hukmanan, nasuko sila pag-ayo ug buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Sa wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Diyos. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka balik o mga anak sa mga tao. Kayang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang, karon nga
nakadto milabay na, uingon og usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Una kami pagbuntag sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita untang imong buhat sa imong mga sulugoon, ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsoong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawa sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya muhimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
kining buhat or trabaho, bisag unsa pang klasiha sa trabaho, doon na gid unta siya gitawag og salvific dimension. Kana bang makaluwas nga kuan tumong lingay mong tupad na makaluwas ng imong trabaho. Ang trabaho ba makaluwas? Kay pulos man kita na ay trabaho. Kada adlaw na agitay trabaho. Bisan ka ng pagduwa sa computer, trabaho magyapon na. Kanang pag TikTok, trabaho. Kanang prostitusyon, trabaho. Kanang pagkakulboy, trabaho sad. Dancing, trabaho. Duwa, trabaho. Daghang kitag trabaho. Pero ang pangutana, makaluwas ba? Makahatod ba na nimo sa kaluwasan labi na gyud sa imong kalag? Muna si Jesus nasiyak ang mga tao tungod kay anak raman siya og panday. Unya si San Jose hilom rasad kaayo, pobre kaayo. Nya si Jesus wasad ka eskwela, kaning gimension dinhi nga iyang mga igsuon, ang meaning ani, ang iyang maning mga suod nga mga kaliwat o mga barkada, kuyog-kuyog niya, pulos man sad mga way grado o mga pobre, mga mananagat. Pero sa ilang trabaho, ni resulta sa pagkahimo nilang magsasangyaw sa kaluwasan, lawas o kalag. Mao na siya tinuod nga trabaho. Kita karon labi na ta mga Filipinos, mga ilang kong pasaylo sa ato mga online nga mga parishioners nga na aditos gawas nasod portirabang tabang ninyo dinhi sa atong simbahan. Pero nganong mamiya magitag nasod aron lang gyud mo trabaho tungod kay ang usahay gyud ang atong nakita kana ra gyung kwarta. Kay mao maginay bunga dayon sa trabaho, kwarta. Wa gani kwarta, di ko mo trabaho diha. Ana. Gilingay mong tupad. Yung nasakto ra ka sweldo. Sakto ra imong sweldo. Sakto ra? Oh. Daghan kayo mo reklamo. Dili lang ko diha patay ta diha Di ta mabuhi. Bisan gani usahay kaming mga pari, moingon man gani mi, paita niya to assignment na karon mag kuan ra basat mi reshuffling ikadawat sa part time sa taning parokyahan di man mabuhing pari ani. Kay ang gihuna-huna ra gyud nato kana ra gyung aspeto sa kwarta or sweldo. Huna-huna ang kaluwasan sa kalag. Apil sang lawas pero kalag mo giunahon. Muna si Jesus na himong magsasangyaw, ang mga apostolis na himong magsasangyaw, bunga to sa ilang pag-mature, sa ilang pagka-mamumuo, sa ilang pagkatrabahante. Dili kay musangko sa pagkakurakot, musangko sa pagkakawatan, sa mga kwarta, musangko sa panag-away, musangko sa pagpinatyanay, o musangko sa pagkadao o pagkahakog sa gahom o sa bahandi ang atong pagtrabaho. Ay narabay daghan, buutan kay tanan. Sa una, buutan kayo. Apil pas mga activities simbahan. Ga-eskwela pa, porti pobriha. Unya, ni-graduate dayon og marine or nautical. Sakay nagbarko nga tos gawas. Porti ng dagko ag sweldo. Pag human, nahimo ng mga sugarol, mga puntos na dito sa buwangan, puntos na dito sa kasino, o niya, di na gyud mo simba. Dagko na kaayog mga balay, pero wa na'y mga silingan, kay purti ng istriktuha, bisan gani ang ilang silingan, nga ilar sang parinti usahay, di na gani kaagi sa ilang usual nga agianan, kay gikural na ni ining dato, na kaniadto pobre, karon na dato na naba na dinis ato sililuan nahitabo naawa
ing na imong tupad, ing na gusto ka magdato. Nguta na, gusto ka magdato. Sa ato rong nangapply pagka mamumuo sa atong nasod, kining nangapply pagka senador hangtod sa kanini ang sa tawagan na konsihal sa lungsod. Mga aplikante man ron sila, mga labor force man ni sa government. Kita man ang government, kita man ang katauhan man mo'y gobyerno. Maunay na sa atong konstitusyon. Kita man ang employer sa atong nasod, kay kita may nagsigig sweldo ana nila. Kinsa kaharon aning mga nangapply pagka mamumuo, bag-ong mga mamumuo nasa uban diha re-elect pagka mamumuo, magpadawat pag-usab. Kinsa kaha nila ang tinuod yung mga lagad nga way paghunahunag kwarta pero maghunahuna gyud kaluwasan sa atong nasod o kitang mga Filipinos. Sa man ana, Team Marcos o Team Duterte? Ato ng pamalandungan. Kay masipyat tagpili sama sa mga employer, masipyat kagpili og imong empleyado, basig mahugno ra ng imong kompanya. Kay di man na mulaban sa kompanya, mangawat na dihas kompanya, gubon pa ng imong produkto. Para karon gud mga Filipinos, unsa may nangaguba nato karon, atong relasyon wala na tay gitawag og patriotism. Kana bang gamahal sa atong nasod, kutob na lang tas bakba og aksyon nga ana-ana ang mamatay ng dahil sayo. Yano-yanoho na lang nato ganig pada ngadto laing nasod ang ato kunuhay mga dunay kaso dinhi, adto naman ipa priso sa laing mga nasod, adto na mas laing korte nato ipahusay nga purti man ta kadaghana sa atong mga empleyado dinhi sa atong laing level sa atong hustisya, sa atong korte. Gasige man tag sweldo ana nila. Nganong ang atong sama ni former President Rodrigo Duterte, kinahanglan man yung ipadla ngadto sa korte sa ICC, ngani aman tay daghang gisweldohan dinhi, dagko man kay na sila income. Isip mga mamumuo sa atong nagpadagan sa atong hustisya, ingon ana ta ka guba karon. Yan na nasa gani kuno'y lain nga dakpo na sad sa ICC kay ipadana sad kuno didto. Lipay kay tana nga nangaguba na ta kay ngano man kasagaran sa naglingkod sa ato karong pangagamhanan kuno nga in reality empleyado sa atong nasod, empleyado sa katawhan, pulos mga yawanon. Kwarta ang gihuna-huna, dungog ang gihuna-huna, gahom ang gihuna-huna. Mauna ang yawanon nga mga empleyado. Mauna kaniya to mga batanon karon, pag una-huna na mo unsay buhaton sa mga batanon in relation sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer, nakahuna-huna dahil may pag-meeting-meeting na mo, ato ni silang patrabahoon, kanang manglimpyo ba? Kay daghan ro mga batanon, mga hugawan. Oh, di na gani ka mao manglaba, mga babae gani, mga dalaga na, siksik ayo iniglakaw, nindot kay tan-awon, pero igadto ni mos kwarto, murag bayis milo Nimaho lang ang mga bulingon, way laba-laba. Congratulations sa mga babae nga karon, mga batanon nga mga babae nga purti pag yun maayuha mo limpyog balay. Ako daghan naman kog mga balay giblisingan, na ay mga dalagang anak. Inigsod na ko sa kwarto. So, mag-blessing ko, hugaw man. Daghan man yung mga kwaknit din eh. Ano bang patakalag sa buong, patakalag sa buong. Mailhan man na ni mo sa baho. Nga nabitang igabli ni mo sa kwarto or sa balay, ang musugat ni mong baho, mailhan ni mo limpyo ba ang balay or hugaw. Pisas kwarto, dinigan sa ato, naman tayo mga in-house din eh. Inigsod na ko sa kwarto, mahibaw dyan ko. Mga hugawan ng kapuyo din eh. Ang musugat ni mo, sakit sa ilong. Amo na karon ato silang gitudloan. Congratulations ang atong PYCC, ang atong mga iski, manglimpyo kuno sila sa atong daan ngadto nya ila pag yung dekoritan. Pakpakan nato atong mga youth din.
Hinaot unta, dugay pa mo mga matay. Muna si San Jose, way tingog, sige lang trabaho, pero ang mensahe sa iyang kinabuhi, makaluwas ang iyang pagpaubos, ang iyang pagka-maunungon, ang iyang pagka-maalagaron. Wa maghunahunag kwarta, gitudlo na niya sa iyang anak, gitudlo sa iyang mga anak, nganhi sa iyang mga disipulo, hangtod karon gitudlo na. Ako gani, natandog ko sa namatay nato nga Santo Papa, si Pope Francis. Katubang mga gipangsulti ba pagkamatay na niya. Una, ang iya ragyong kwarta nga nakitaan nga iya gyud $100 ragyod sa iyang pagka-alagad sa simbahan hangtod na abot na siya pagka Santo Papa. $100 ra ang matawag niya nga iyang kwarta. Nya doon ay mga bank accounts nga nakahingan sa niya. Iya sa itong gihimuag last will kuno nga gi-donate niya sa charitable work sa simbahan. Mga almost 200,000 euros. Mura ba gisiro gid niya iyang kaugalingon. Liwat gid siya ni St. Francis. Munang gidaan niya kay Bergoglio. Sa atin siya? George Bergoglio. Tingin niya iyang tinodnan. Jorge Bergoglio. Niya ang iyang gigamit nga pontificate name niya sa iyang pagkasanto Papa, Francisco or Francis. Munang Pope Francis kay iyang idol si St. Francis of Assisi nga mibiya pod sa ilang kaning bahandi aron mo alagad. Muna kon ato ning i-relate sa atong mga worker sa gobyerno, atong pilion karon ang kana mga tao nga dili hangol og kwarta. Pero kanang sigig pangwarta, labi na ginang sigig panghatag og kwarta panahos eleksyon, di na nato butaran kay mga naong nagkwarta. Gilingay mong tupad, ing nanana kay napilian, dool na baya lang, 11 na lang kaadlaw, na namoy napilian. Kay usahay manggod, ang atong tan-aw no, buutan ang tao basta magsigig panghatag og kwarta, buutan na nga politisyan. Dili kanunay posible sad. Depende sa paghatag ug unsa man ang paghatag nga tinarong. Una, pinasubay sa balaod. Balaod sa atong Philippine Constitution o sa mga specific laws. Pinasubay sa balaod. Ikaduha, transparent. Na ay transparency ang pag-release o kwarta o pagpanghatag o kwarta. Ikatulo, dili niya ibandilyo ang iyang pangalan sa pagpanghatag o kwarta. Giusbo na to. Unsaon to? Nga tinuod ning empleyaduhas nasod nga maayong paghatag og kwarta, pinasubay sa balaod sa established law na to, ang iyang pag-release og kwarta, transparent siya sa iyang pag-account, sa iyang gi-release nga kwarta, way corruption, way focus-focus, o niya ini katapusan, katulo, dili niya ibutang ang iyang pangan diha nga kunuhay siya nang hatag anang kwartaha o anang mga butang nga gigastuhan nato kwarta. Kana mo na itong pilion ug naa man na sila gikan sa pagkasenador hangtod karon sa konsehals lungsod. Masipyat gani tag employ, patay kita. Hibaw na ba mo pila nay utang sa atong nasod? Bunga aning mga nangalagad sa atong nasod. As of this year, akong nadunggan 16.6 trillion pesos na. Nya napay umaabot nga mga more or less 1 trillion nga utangonon pa. Ana, sumabot ginig 17 trillion kapin. Pagkadako ang utanga. Kamong mga youth karon, kamo mo'y mag-abaga sa pagbayad ana. Kay kaming mga senior citizen, di na mami paninglan. Kamo maoy paninglan. Kami may nusa naman ning among na naman may discount. Wa naman sad may taxes kayo. Free mami anang taxes.
kay kuan lagi tiwasuno na lagi sad labaw na ni dinhing galisod naglakaw kamo mga lagsik karon lagsik pa kayo ang inyong kinabuhi ang inyong mga anak ug ang inyo unyang mga apo mo'y mubayad aning 17 trilyon nganong didako man ang utang sa Pilipinas nya wa man tay nakita kayo nga kauswagan sa pagkakaron na ano'y daghang lunop na ay daghang landslide na ay daghan nga mga gubaon pa kaing mga daan mga farm to markets roads nipis kaayo gagmay sad kaayo ang kadaghanan nalagay lugar na mo dito sa Kahugan ako lang gining mensyonon mabati man gani na mong sirbato sa sakyanan diha sa Guadalupe anang simbahan ngadto sa amo mabati ra 6 kilometers ra guna hangtod karon wa gina maablihigdan kaupat na nagahata-hata nga ablihagdan hangtod karon wa lang gyapon ang nagasto na ko diha anang pahimo anang daan sukad ko nagdupa-dupa na orden ko atong 2004 ako'y nagpasiminto-siminto dito sa daan aron lang gyud makaagi ang motor karon kaagi ng motor ubay-ubay na gyud nangahog nila sa pangpang dito nangatumba kay dangog biya kaayo ini kuan nya pero agwanta lang dito sige ko gasto dito aning kuha aning dupa-dupa sobra na siguro mga 3 million or 4 million ang nagasto nako ana kanang daan ngadto pero ang ato mga naglingkod sa gobyerno sige lang hata-hata dito og himo kuno higdan pero inig human malibon ra wa gyud daan na himo nga 4 wheel mabati ra namo ang sirbato sakyanan tuol ra gyud kayo nganong naingon ana man na tungod kay ang kasagaran pili-pilion lang og kinsay agian kinsay adtuan basta wa misuod diha di ko makabenepisyo nganong ako manang haguan ingon ana ang atong partisan patron sana politics by patronage kun wa ko'y makuha diha wa ko'y utang kabubuton diha di ko na alagaran mangita tag mga leaders nga mo alagad gyud sa tibuok Pilipinas kada bang inig kalingkod na nila Pilipinas gyud ilang alagaran Pilipino ang ilang alagaran dili partido dili pamilya dili kaliwat ang ilang alagaran mao na si San Jose ang trabaho ni San Jose para sa kaluwasan sa tanang katawhan ang trabaho ni Jesus sa pagsangyaw o trabaho sa mga santo samang San Vicente Ferrer for the entire humanity dili lang sa ilang kaugalingon kita sa dinhi sa atong parokya sige tag pamaligyag slat para ni sa tibuok simbahan ni alagad ta dinis ato alagad putas archdiocese alagad ta sa ubang mga parokya nga nanginahanglan nato dinhi nga makapaambita hilinga imong tupad na Mayo 3 sa atong pista Mayo 1 na ron pila na slot imong napalit pila na wa gyapon ka kapalit oh Jesus wa gyud may kapuslanan gabi dito basketball o gabi ga basketball diha sa first game o sa second game pulos-pulos gyud hapit magsukmagay ang mga players nya unsa may gihangyo sa mga coaches o sa mga officials magduwa lang ta di ta mag-away nganong moabot man kita ng away magduwa lang ta ana ngano man tungod lagi kay ang ilang duwa para sa akong personal nga tumong dili para sa tanan di jud ka makig-away basta para sa tanan kinahanglan bagyong mag-away ang Team Marcos o Team Duterte para mulambo ang Pilipinas kinahanglan kitang magpinatyanay kinahanglan kita magsigi anang impeachment kanang siging papriso kinahanglan kita ana magdinautay to the max nga pulos man ta mga Filipinos niingon ra bas Kristo ang nasod nga mag-unay away mahugno ang pamilya nga mag-unay away mahugno ang gingharian nga mag-unay away mahugno nganong di man ta maminaw ani mga leaders kuno mga elected officials labi na gyud sa Pilipinas nganong ipadayon man ginang away kanang pagka-vindictive nga mga kinaiya tungod na kay wa pata maliwat ni San Jose nagtrabaho para sa kaayuhan sa kalag dili lang iyang kalag kung dili
sa tibuok yung katawhan. Manindog ta para sa nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikawalo nga adlaw, pagampo sa pagantos sa pagpailog. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, gilig-on mo si San Vicente Ferrer nga manlalaban ko, isip taming sa pagantos ug pagpasensya nga tungod niini, iyang gikaluy-an ang mga tao nga naguba sa iyang dungog ug nagalaban pagani sa mga kaaway nga buot mo patay kaniya. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan nining sinugo mo nga modelo, pagbuntog sa mga kaaway ko, pinagi sa usa ka pag-antos nga malig-on, pagkaluoy sa tanan nga nanagdaot kanako, kay aron tungod sa akong pagpasaylo, imo usab akong kaluy-an, pasayloon, ug hatagan mo sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa Normandia, usa ka pangulo nga sundalo nasamdan sa usa ka dakong samad atol sa panag-away sa mga kasundaluhan nga nakaingon nga ang mga kaaway niya nga patay na gayud siya ug gitunod nila siya sa usa ka danawan. Sa dihang misaad siya ug usa ka panaad kang San Vicente Ferrer, diha nakita niya sa daplin sa danawan ang usa ka kabayo nga sinilyahan. Migula siya sa danawan ug misakay ni adtong kabayo. Unya, miagi siya taliwala sa iyang mga kaaway, ngayano, ug daw walay kabilinggan, ug wala sila makamatikod kaniya. Sa hilom, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha, niining novena. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, panalangini ang among paghago. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, panalangini ang among paghago. Nga ang simbahan, padayong magmantala sa kabililhon sa hustisya, isip tinubdan sa atong kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, panalangini ang among paghago. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga nagdumala sa ekonomiya, maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahandi aron mapalambo ang dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, panalangini ang among paghago. Nga ang mga negosyante magakitag pagtagad alang sa ekonomikanhong tinusbawan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, panalangini ang among paghago. Nga ang mga kabus ug ang mga walay trabaho magkakitag disenteng panginabuhian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer,
Ginoo panalangin niyang among paghago. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo panalangin niyang among paghago. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo panalangin niyang among paghago. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo panalangin niyang among paghago. Nga ang mga matuhuong mihalina nga naghago sa dinhi pa sila sa kalibutan, makaangkon sa ilang ganti sa sunod nga kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo panalangin niyang among paghago. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong ipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaamlit sa iyang mga Diyosnong gasa, nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaamlit sa uban, mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magalampu kang atinuod, manlalaban ka manamo. Kay magalampu kang atinuod, manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Nataw ka nga katingalahan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagbuot ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagbuot nga gamanan. Nahadlok man ang impyerno, sa naon mo nga maligdo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Sa siyam katuig ang edad, ibuhi mo ang usa ka bata. Panahi mo nga saksi nga dayag, sa katulahan mo nga grasya, ug nagmatuod kining milagro. Nahigala kang daan ni Jesus, kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Santo Domingo giduaw ka, sa mistiga sagrado niya. Nahimo kang tumuog sa ama, sa sugaga kanimo nag-iwag. Ginganlan ka ni Kristong Apostol, mag-uuna nga matuon.
kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaho. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, sudo nga kining among mga gasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose, itugot nga maluluyon aron ang mga gasa nga hinalad, mahimong panalipod sa tanan, nga nagampo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayog matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angayng mga pagdaig, maghihimaya, magpasidungog ug magasaulog kanimo sa pista ni San Jose, isi patron sa mamumuo. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gyud ang among minahal nga Santo Papa, si Pope Francis. Mulaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nausap kayo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga madawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, kawan kong kalisod o pagsulay, ang imong kamot nga kanako nagpuput, mao'y pasalig sa pagkulig, gikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaabag, sa mga kabalaka, kaingawa sa lawas o kalag, pagkamot sa mga gilaraw, tanang utang maayo, tanan isandiku kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita. Kaming nangabusog sa langit nung pagkaon, nangamoyo kanimo aron pinaagi sa panigingnan ni San Jose, makabot unta namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunhay dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi sa mga kamatuoran sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon,
mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung sama ni San Jose ato gyong trabahoon ang ato mga buluhaton uban sa pangandoy nga maluwas ang atong kalag. Salamat sa mialagad nato karod ang atong mga pimag, atong Eucharistic lay minister o ang atong mga sacristans o special nga pagpasalamat sa atong kaning pilgrims and offerers karon nga mo ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 8 o ang atong mga youth, mga teenagers gikan sa atong mga PYCC, ISKE ug uban pa. O ang atong kantor karon mao si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista si Sister Arlene Sinoy, atong mga lector si Sister Leslie Abiliana o Sister Virginia Pitugo. O salamat sa mihimo sa formal offerings kuyog sa atong pilgrims and offerers, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao ang sila si Sister Conching, Sasing, and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, ang atong activities karon una, ang atong clean up drive sa atong mga batanon. Ngaylang pasiugdahan, libot sa atong prosesyonan. Ugma man ta magprosesyon, ilang limpyuhan karon og ilang kumbensihon diha ang mga taong nagpuyo sa daplin sa atong prosesyonan nga i-beautify pod nila ang prosesyonan. Iapil na lang sa inyong sulti mga dodong o mga inday, ang mga residente diha nga duolsdahan nga panahon sa prosesyon ugma, pwede sila mag-sit up og altar diha sa ilang mga balay unya magbutang og mga dagkot og kandila. Kay daghan kay milagro si San Vicente Ferrer kanang maagian siyang prosesyon. Daghan kay na siya mga milagro himuon. So isulti sa na ninyo aron maluwas sila kaysa maagian nato ugma nga nagtungit-ra, nagsigira video okay, nagsigira og duwa sa computer og cellphone, magdagkot og kandila, magampo. Unya alas 9 karon naatay kaning jubilee for mga couples, mag-mass wedding ta sa family day, jubilee for family. Pinanguluhan na sa atong family life apostolate na atay mga 60 kapin ka mga couples karon nga atong kaslon karong alas 9. Unya ang ikagabi doon natay Jubilee for Ventures na bingo sosyal pagapasiugdahan gyapon na sa itong mga batanon sa ISKE o sa PYCC adto dito sa gym sa atong barangay San Vicente nga gym. Murag tag 50 pesos ang card nya daghang mga gigamit na lang sana. Hopefully magamit na sa atong gamayng fundraising og naisubra kuno ilang ihatag nganhi sa atong simbahan og maalkanse sila ray manubag ana no. Pero muginan siya ihatag kuno nila dire ambot lang. Nya ato lang nang ipangandoy. Pero ang tumong gid ana magkahiusa ta, malingaw ta sa ngalan sa atong pagdebosyon ni San Vicente Ferrer. Unya inig kaugma pitsados ang atong dako nga misa pagahimuon nato sa alas 10 sa buntag, Pontifical Mass sa ulogon sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose Espalma. Unya gihangyo nako ang tanan nga ato siyang kuyugan, ato siyang duyugan sa pagsaulog nining Pontifical Mass sa atong ikasiyam nga nobinaryo. Nya ato sang publishingan niya kadang atong elevator diha kay functional naman na o kanang palibot diha sa kilid nahuman naman ginang atong lobby ang ato dihang katos ato padong sa kusina ato nang blessingan sa ugma before sa misa. Unya birthday po na sa atong tawgon og amahan og nakig-unong gid aning pagtukod aning parokyaha labi na aning parish church si Brad Boy Mantuhak. Birthday na niya ugma. Unya ato gyapon siyang iampo og duyugan ang iyang tibuok pamilya
Nya ni pasalig man to siya nga ang tanan kunong mutambong sa misa libres paniudto. Mo tiba kato siya kulbaan aning pagkasultihan no. Pero mo may ang giingon. Naama sa ning iyang pinalanggang asawa din ingon sa siya, "Oh, sige, Father." Pero adto ta dito mangaon sa kanang dai dako dihang bagong hall diha sa Woodlands sa kaning kuan. One tiktona dapit adto dito ang paniudto. Muna ang dili makaabot dito way kaon. Ato nang duyogan ha. Ugma na siya alas 10 nya inig ka hapon alas 5 na atay misa dinhi nya human ana ang ato dayong foot procession. Giawhag nako ang tanang mga kapilya magdamo sa inyong mga patron iandas or ikaro. Ato lang i-discourage ang kanang multicab or sakyanan kay para dili ta magsighanggap anang aso samtang maglakaw. Pero kung wa gid mo magamit, pwede ra gyud i-consider na nato. Pero pwede gyud katong andas or karo. Ikuyog nato sa atong patron si San Vicente Ferrer. Ighumana sa alas 5 nga misa magdasa tag mga kandila, mga suga o uban pang mga gamit para makita gyud nga nagdebosyon tang San Vicente Ferrer. Ug ang tanang mandated organizations gi-imbitar gyud mo nga mukuyog tanihana. Mao nay atong pinaka-main nga activity sa human sa gabi. Nya ini kapitsa 3 alas 4:45 buntag na atay biblical rosary pagapanguluhan na sa atong PYCC master na kay na nila. Unya ini kalasais first Fiesta Mass, alas 8, another Fiesta Mass, alas 10, Fiesta Mass, alas 11, pamunyag, o doon ay gustong magpabunyag, pa-register na lang mudaan, o niya, pizza 3 niya, o niya, ini ka alas 2, sa hapon, another Fiesta Mass, o ang Pontifical Fiesta Mass, himuon nato sa alas 4 sa hapon, pagkapasaulogo na sa Bishop Emeritus sa Tagum City, si Most Reverend Wilfredo Manlapas. O niya kining ighuman na dayon tadihay Barrio Fiesta. Kitang tanan mangaon tadiha ang magdag pagkaon mao ang mga chapels. Mga chapels og ang barangay diay kay i-arrange man sila diha by barangay nya naa say table kada chapel. So magdamog pagkaon kada chapel, bahalag inununan, sinugbang buwad, kinilaw nangka, kinilaw kapayas, kinilaw nga puso. Basta mayroon lang kayong puso sa pagdala, ayos yan. Ugma na ay kakuana, pizza 3. Nya inighuman anang atong Barrio Fiesta diha, dunay disco. Mamunay kalingawan sa mga batanon, hasta sa mga dili kay batanon, mag-disco ta. Magsayaw-sayaw adto sa gym sa kani-ganing San Vicente. Nya magdisco takuyo gihapon ang kalipay og pagdebosyon sa atong santo kay gift man pud ng pagsayaw, gift man gina. Di man gina siya nato ikalimod. Mo na ato sa nang ihalad ang inyong pagkiay-kiay layat-layat dito para ni Jesus kuyog ni San Vicente Ferrer. Unya do naman tay litson nga ipanghatag karon sa mga kaslonon karon og sa ugma ay ka Barrio Fiesta nagkinahanglan tag 15 ka litson mo nang do na tay slot for litson 15 ka litson tag 15,000 kada slot. As of yesterday nakadawat na tag 4 ka litson ang karon 8 atong gikinahanglan ka litson karon kuangan pag 4 for this day. So padayon ta manghata manawat og naamoy 15,000 ala ihatag lang to sa opisina para resibuhi nya hotdon ta gini og og di gini mahurot sige jud kog baligyag litson bahalag humanag kaon ang litson ana haron mahurot gini ang 15 nya ang modonit aning litson dili na mo malitson dito sa impierno. Pero naamoy 15,000 nya di mo modonate bisag nakadungog na mo peligro mong malitson. Litsonon mo kalayo dito sa impierno. Kaya nga naman, kadaw man na. Ang tawag ana, kadaw. Sala ang sana siya. Salamat sa namalit
natog mga slots, atong mga benefactors and donors. Ang atong kanilang gid atong i-highlight, God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, mao ni ang atong gamiton karon sa pista. Ang atong halin karon niabot nag 36,041 ka slots, naapay 33,959 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge tag 1,200. Nakadawat na sa tag 1,124 ka slots or challenge. So atong pakpakan ang nipalit aning atong slot sa pista. Yeah, of course, padayon gyapon tong paliton ang slot para sa atong kumbento katong SBF DAG na apay balancing at napay available nga 3,968 ka slots tag 500 pesos per slot niya. Doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,525 na sa datong nadawat niya. Katong haligi para ni Mama Mary, itabang natong Father Arnel sa iyang parokya, 487 na lang ang available tag 100 pesos per slot niya. Doon na ni siya 20 slot challenge nga tag 2,094 na sad ang atong nadawat niya. Sa atong litson slot, 11 pa ang available slot tag 15,000 per slot. Atong pakpakag usab ang namalit na tong slot. Salamat kayo. Miya padayon mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Doon na ni 48 naman di. 248 ka subscribers at 248,000 ka subscribers mo na iti mailhan nga ato ng YouTube channel. O niya, sige lang mo view, like, share, subscribe. Labi na mo mga batanon, hilig magkay mo ani. Kada adlaw aron mas spread nato ang atong pamalandong sa ebanghelyo o sa atong misa, at the same time makahatag sa nag-income sa atong parokya para puno-puno sa atong charitable expenses. Atong last month na bahinan ta sa YouTube og income nga niabot og 292,000 kapin. So pakpakan natong usab ang YouTube. Salamat kayo sa ilang pagpaambit. Nya ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Aron dili mo mga saag sa mga scammers na may pipila ka mga scammers, dinhi lang gyud mo subay aning atong platforms sa social media. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo nakaroon, dahi usa